Hello guys, good evening. Ato kining pag-isputan karon no ang ang disiplina sa anak. Hoy, disiplina sa ginikanan na makamatay sa anak. Ang tinuod yun, mas maayo nimo disiplinahon ang anak nga kanang sa bata pa siya. Kay kung imo dili nimo disiplinahon pag abot niya sa dako, madako na siya. Ikaw ang palughot ana. Una nga kinahanglan mga ginikanan, ako ang paabot ya kaninyo. Disiplinaha ang anak pinaagi sa pangbalaod sa Dios. Kay wa maoryog ka na tun-i siya pagkamataraw sa iyang kinabuhi. Kaya magkadako siya, dili siya rebelde kanimo. Usa no? Mga ginikanan, ang tinuod yun, duha ra gyud ka butang ang gihatag diha sa Ginoo. Kana naa ra yung pagdisiplina sa anak samtang nga diha nga bata pa siya. Kay dili nimo disiplinahon nga bata pa siya. Pero ang disiplina dili na siya makamatay. Disiplina pinaagi sa pulong sa Ginoo. Disiplina siya pag matuto sa pagtudlo sa balaod niya sa Ginoo. Kay mao kana ang importansya sa tao. Kay kung imuha na siyang disiplinahon nga dako na kana dili na ka makadisiplina. Pareha sa kahoy. Kanang bagong tubo ka kahoy. Kung balikog na siya, kung dili na nimo hiloton. Pagkadako anak balikog na siya. Pero og kanang kahoy nga balikog imuha nang tuliron samtang nga gamay pa siya pagkaabot niya og madako. Tulid yun na siya. Pareha ra ang kining tao nga magdisiplina, ang mga ginikanan magdisiplina sa anak. Disiplinahon nimo bintras nga bata pa. Pero disiplinaha nga dili niya ikamatay. Nga magdako siya, nga magtubo siya, may pagkahadlok diya sa Ginoo. Mura ka na atong ipaabot ninyo sa mga ginikanan, magdisiplina, pero ayaw lang siya og palabi pasakit. Kay kana siya moabot ang iyang pagkadako, magrebelde na siya. Una, magrebelde na siya mo ha. Pagkaabot sa imong katigulangan, kana siya ikaw palughot. Tinuod na mga ginikanan ako ipautas kaninyo, mga gabi ka na God bless us all.